NBA players Shai Gilgeous-Alexander, Nikola Jokic, Giannis Antetokoumpo Gitudlo Isip mga MVP finalists sa NBA. Gitudlo isip mga MVP finalists sa National Basketball Association NBA. Sila si Oklahoma City Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander, Denver Nuggets big man Nikola Jokic o Milwaukee Bucks forward Giannis Antetokoumpo alang 2025 MVP award. Ikonsiderar si Jokic kinsa ligong kandidato human katulo misakmit sa maong pasidungog sa malabahing upat ka tuig. Kini nag-una sa statistical points average sa 29.6 puntos o 12.7 rebounds ug 10.2 assist. Wala pa hinoy kasiguruan ang makuha ni Jokic sa iyang ikaapat nga award gumikan kay ang season scoring leader mao si Gilgeous-Alexander nga nag-average sa 32.7 puntos, samtang si Antetokoumpo di isab mabaliwala ang puruhan kay kini nag-average og 30.4 puntos o 11.9 rebounds. Sa dili pa magawas ang final nga desisyon, kini huwaton una ang resulta sa mga boto sa tapok sa basketball writers o broadcasters nga nag-cover sa NBA. Kini si Idol B sa 93.9 IFM. Di kapungan sa magatod sa unang balita, tatak IFM Balita.